for today's video, mga inahan, ako sa imot tira pa fresh inyong inahan kay nakadalikyat o kaligo kanang dinalian lagi kaligo mura nag 1, 2, 3 diba pag humana sa kaligo lang kadiyot o balik na punta sa pag-atiman sa itong bibi, diba? Kanang sayon na kayo iistorya sa uban na ay inahan lang ana ayaw jud ninyo ilang lang inahan kay wa jud mo kabalo unsay sakripisyo na ginabuhat sa pag-atiman pa lang sa inyo sa ilahang mga anak kanang mas daghan jud kag oras sa imong anak sa pag-atiman kaysa sa imong sarili dili na jud ka kaatiman mo jud na realidad nga makatunong pa jud kag partner na dili jud makita ang bili nimo basta jud paita kanang buhat man nimo ang imuhang part na asinahan atiman sa anak atiman sa balay atiman pa jud sa imong partner pero kanang dili kanay makita imuhang bili kapoy kaayo na siya guys kanang nilang kanang diskarte og imuha dira kanang sayo na kay istorya pero wala sila kabalo na kanang grabe na jud bahin-bahin gani sa oras para lang jud malihok ang tanan dili man tanan mauto kanang sahay na kasi mong sarili bisan magaling pagpanudlay malimot na ka kanang dili ginahatagag bili mo ang pagkainan oray kanang sakit lang gani kay pamalandungon tapos pag ingnan nimo gigutom ka kami nagulang wala kanang dugay pa kay kadiskartian kinagay nga na dili lalim labi na magpatutoy ka gusto ka mo kaon nga na kay grabe jud ka gutom jud syempre kamo bayad yung buha sa imong anak na kinabang sa isa ka lawas kay ganang ambot ay makaguulang jud kaayo ba ya kanang iagi na lang jud mo katawa ang tanan kay wala kay maistoryahan ni mo ang pamilya kanang gusto nilang kang maningkamot nalagi mo mag sideline ka kay parain ka suna gigutom ka walang saba na akay makuot gani pitaway sayon man ang Ginoo jud sa tanan ang kapoy nakahayog ka ng effort sa mga taong dili makita imo ang bili as inahan as partner ana gani mura naman tag ka dili baya ko kanang tao lang ko ba patiun ko kakapoy kagutom kinahanglan og pagsabot kinahanglan pud atimanon lawi kanang wala kay maistoryan goon jud kayo mura jud kanang bumuto nimong dugan kanang mukaon ka kung unsay naada na pagkaon mura jud kauno nimo kay wala man kay kwarta ikapalit gani hindi gani makita na ay wa din ni pili din bayhan na ade nga na gani balag ka na man lang kapoy man pero padayon kay na may mga anak na nanginahanglan sa imuha so maura to